dili kini gahom alang sa personal nga dungog. Mayong adlaw mga igsoon, kini si Father Leon Ebril, usa ka pari sa Order of Carmelites ug kasamtangan prior sa San Alberto Carmelite Formation Center. Uban kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, karong adlaw atong gisaulog ang kapiestahan sa katedra o lingkuranan ni San Pedro, kansa unang gihatagan ni Jesus sa pagdumala sa simbahan. Ug diha sa atong santos nga ebanghelyo, si Jesus nangutana, "Kinsa man ako?" Si Pedro mitubag, "Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi." Tungod niini mga igsoon, gihatagan siya ni Jesus sa yawi sa gingharian sa langit ug gibutang isip bato nga mamahimong sukaran sa iyang simbahan. Mga igsoon, kining bahina sa kasulatan ug ang pagsaulog nato ni ining kapiestahan kanunay nga nagpahinumdom kanato sa otoridad ug pagpangulo sa simbahan nga gisangon ni Kristo kang Pedro ug sa iyang mga sumusunod ang Santo Papa. Dili kini gahom alang sa personal nga dungog, kung dili usa ka pagtugyan sa pagpangalagad ug pagiya sa katawhan sa Dios. Sama sa usa ka barko nga nanginahanglan og timon, kita usab nagkinahanglan og maayong pagpangulo aron magpabilin kitang lig-on sa pagtuo nga nagsubay sa kamatuoran nga gisangyaw o gikinabuhi ni Kristo. Magampo kita alang sa atong Santo Papa ang magtutudlo ug magbalantay sa simbahan nga sa kanunay magmalig-on siya sa pagkinabuhi ug pagsangyaw sa pagtuo nga gipahayag ni Pedro. Iampo usab nato ang matag usa nga hinaot magpabilin kita nga matinud-anong mga sakop sa nahiusang simbahan nga gitukod ni Kristo ibabaw sa malig-on nga bato pinaagi sa pagtuo ni San Pedro. Uy mga batan-on, mag-abot na taninyo para sa Vocation Jamboree 2025 sa University of San Carlos Downtown Campus. Uban kita ug atong tagamtamon ang kalipay gikan sa Dios.